Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Kristo, tungod kay
tanan nga nagapaminaw niining taknaa ug mapasalamaton ako sa atong Ginoo tungod sa lain na usab nga higayon nga iyang gitugot kanato alang sa atong pagtuon ug salamat usab sa inyong paggahin og panahon ug hamubo nga oras alang sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tumboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valuwald. Sa pipila na kahigayon, atong gitun-an ang mga babaye sa Biblia nga mga kabahin, ingon nga mga kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus. Ug sa nanglabay nga mga higayon, atong gihisgutan ang kinabuhi ug kasinatian nila ni Tamar ug ni Rahab. Alang sa tong pagtuon karon, atong hisgutan ang ikatulong nga babae nga gihisgutan ni Mateo sa kapitulo 1 bersikulo 5 nga gihinganlan og si Ruth. Sa gihapon mo gamit kita og duha ka libro sa Biblia nga mao ang libro sa Ruth mismo sa Daang Tugon kapitulo 4 ug sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 1 bersikulo 5. Si Ruth ang babae nga labaw pa sa 7 ka mga anak nga lalaki. Sa atong panahon karon, adunay daghan nga mga tao, lalaki o babae nga anaa sa showbiz man kana o sa politika nga nailhan sa katilingban ang dagan ug ang mga panghitabo sa personal nila nga kinabuhi. Ang katilingban na side kung pila ka buok ang ilang balay o palasyo man kana, pila ka buok ang ilang asawa, pila ka buok ilang bana, kabit, pila ka buok ang ilang mga anak sa gawas man o sa sulod, sa kaminyoon, pila ka buok ang ilang sakyanan o guban pa. O ang mga tabloid o mga mantalaan nakakwarta pod tungod nila. Niini mga politiko o mga artista o tungod na pod sa mga tao lagi nga mga usisero o mga marites nila pa. Namansahan ang kinabuhi og dungog ni mga politiko ug artista tungod usab sa mga balita nga mga tinumo-tumo. Apan ang tibuok katilingban wala usab nga nasayod jud sa tinuod nga kahimtang sa kinabuhi ug tinuod nga gibati o kasinatian ni mga tawhanang nga nabantog sa mantalaan o sa tabloid. Wala masayod ang katilingban sa tinuod nga sitwasyon sa ilang mga kasing-kasing ug kung unsay makahatag nila og kalipay o kagul-anan. Kasagaran ang imong mabasa sa tabloid o mantalaan mga bakak o haka-haka lamang og tungod sa mga libakira o mga libakero og aron nga makakwarta pod sila pinaagi sa mga interesado nga makahibalo sa mga balita. Ang sugilanon ni Ruth mahimutang sama niini nga sitwasyon nga akong gipamulong nga mga ehemplo. Apan si Ruth, ang iyang sugilanon dili sama sa sugilanon ni Tamar nga nangilad sa iyang ugangan nga laki. Ug dili usab sama kang Rahab nga usa ka negosyante sa pagkabigaon. Ang sugilanon ni Ruth nahisakay kini sa giingon nga lived happily ever after. Apan muagi usa siya sa kaguol o kasub-anan. So si Ruth dili ni siya Hudyo. Si Ruth taga Moab o Moabihanon. Apan usa siya ka maayo ug halangdon nga babae nga namatyan og bana. Si Ruth nga Moabihanon nakabaton og gugma ug kahingawa sa pag-atiman sa iyang ugangan nga Hudyo nga si Naomi nga nabalo usab. Adunay daghan nga nagklase-klase nga mga istorya o sugilanon mahitungod sa dili maayong relasyon sa mga ugangan ug ang ilang mga binalaye o umagad man kana. Ug adunay daghan nga kaminyoon nga nabungkag ug nabulag ug nagkagubot ang pamilya o relasyon nga kasagaran tungod ra pud sa binuhatan ug kinaiya sa mga ugangan. Ang kasagaran nga atong mabatian nga naay mga ugangan nga nila pa dili lami og batasan kay kuno pakialamera o pakialamero. Naapod mga ugangan nga dili nila kaya nga buhian ang ilang anak o mga anak human nga maminyo. Diya kung mag-ipon pod sila og pamudyo, dili pod sila magkasinabot sa ilang umagad o binalay tungod kay gusto nila nga sila'y magbuot sa panghitabo sa kinabuhi og pamilya sa mao nga anak o mga anak. Aduna pod mga anak
nga dili makahimo sa pagbiya sa ilang mga ginikanan. Bisan na og minyo na sila tungod kay mga mamas boy o mamas girl sila o papas girl ba hinuon. Walay kaugalingon nga baruganan o walay igo nga kapasidad sa pagdawat sa panghitabo o kalambuan sa kinabuhi. Ang uban dili pod makabiya sa ilang mga ginikanan tungod sa lawas nun nga sitwasyon. Og samok og libog paminawon kini mga sitwasyon, di ba? Sa pagkatinuod, kalihukan kana sa yawa ang pagsamok sa mga kinabuhi sa mga tao. Ilabi na kung wala ang Ginoo mahimaya sa ilang mga kinabuhi. Si Ruth usa ka balo nga taga Moab o Moabihanon. Ang dapit sa Moab sa Bible kaniadto mao ang gitawag kana karon nga Jordan sa pikas tabok sa dagat nga gitawag og Dead Sea. Si Ruth usa ka balo nga gipili niya ang magpabilin nga miipon sa iyang ugangan nga babae nga balo usab nga si Naomi. Human nga namatay pod ang iyang bana nga anak pod ni Naomi nga gihinganlan og si Malon. Og diha sa iyang pagpili nga makig-unong kang Naomi nga balo usab kay lagi namatay pod ang iyang bana nga si Elimelech na sinati ni Ruth ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Og sa iyang pagpili pinagi sa pakig-unong ug sa pag-atiman ug pag-aruga sa iyang ugangan nga si Naomi nga balo, nahibalag ni Ruth ang bag-o nga pamilya ug nakaplagan ni Ruth ang bag-o ug malipayon nga relasyon pinaagi sa iyang bag-o nga kaminyoon kang Boaz. Kini si Boaz anak usab ni siya ni Rahab. Si Rahab nga atong gihisgutan sa ninglabay nga higayon, ang ikaduha nga babae nga gihisgutan sa ebanghelyo ni Mateo. Kinahanglan nga makahibalo usab kita nga ang kalipay o kasadya or joy sa English nga dili lang nato kana mabatunan taliwala sa kasayon sa kinabuhi o sa kadagaya. Usahay muagi usa kita sa kaguol ug kasakit usa nato mabatunan ang tinuod nga kalipay ug mao kini ang nasinati ni Ruth sa iyang kinabuhi. Human nga namatay ang iyang ugangan, ang bana ni Naomi nga si Elimelech, ug namatay usab ang iyang bana mismo nga si Malon, ug ang igsuon pod ni Malon nga si Chelion. Tungod niini nga kahimtang nahugno ang ilang mga dughan. Nila pa nahugno ang kalibutan sa tumang kagul-anan. Apan wala ang Dios nagpasagad kanila, gihan ay nang daan sa Ginoo ang ilang mga lakang ug ang katuyuan sa ilang mga kasinatian sa kinabuhi. Gihan ay nang daan sa Ginoo ug kung si kinsa o kang kinsa nga banay ang atong Ginoong Hesus magagikan. Sama sa akong gisulti sa nang labay nga higayon ug wala si Tamar ug si Rahab ug karon si Ruth na pod, unsa kaha ang klase sa sugilanon sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus. Sumala dito sa libro sa Ruth, ang sugilanon sa panghitabo, nagsaysay nga adunay dakong kagutom nga nasinati sa mga Hudyo didto sa dapit sa Bethlehem sa Huda. Ug tungod nini nga kagutom, adunay usa ka Hudyo nga gihinganlan og si Elimelech ug kauban ang iyang asawa nga si Naomi ug ang iyang duha ka mga anak nga lalaki nga sila Malon ug si Chelion ug nga milangyaw kini sila. Mihalin sila padulong dito sa dapit sa Moab ug didto sila mipuyo. Apan sa kasamaang palad, namatay kini si Elimelech dito sa Moab. Ug miabot ang panahon nga mihamtong og naminyo pod ang duha ka mga anak nga lalaki ni Elimelech ug Naomi. Ang napangasawa ni Malon mao si Ruth. Ug ang napangasawa ni Chelion, gihinganlan kini og si Orpa. Ug human sa napulo ka tuig sa ilang pagpamuyo dito sa Moab, namatay pod sila ni Malon ug si Chelion ug nga wala kini sila mga anak. Ug tungod niini nga panghitabo, matud pa ni Naomi mismo nga gitugutan kuno si Jah ug gipaantos siya sa Ginoo sa hilabihan ka kapait sa kasub-anan. Tungod sa kamatayon ni Elimelech ug ang duha ka mga anak nga lalaki, si Naomi ug ang iyang duha ka binalayi nga si Ruth ug si Orpa,
nahibilin sila nga walay mga anak o apo nga mupadayon sa ilang kaliwatan ug nga walay mga lalaki nga makatabang nila sa ilang pagkinabuhi adlaw-adlaw. Apan sa pagkadungog ni Naomi nga okay na ang kahimtang sa mga tao sa dito sa Bethlehem sa Huda ug nga wala na ang kagutom didto, nagdesisyon si Naomi sa pagbalik ug nga mipauli si Naomi dito kauban pod ang duha niya ka mga binalayi nga si Ruth ug si Orpa. Apan wala mo padayon sa pagkuyog ang usa niya ka binalayi nga si Orpa. Ug si Naomi miingon kang Ruth, kinahanglan nga muuli pod ka dito sa balay sa imong amahan, ngadto sa imong dapit sa imong lugar, kinahanglan nga mo balik ka. Sama ba ni Orpa nga mibalik ngadto sa iyang dapit sa iyang mga katawhan? Pasagdi ko nga ako rang usa mo adto balik sa Bethlehem sa Huda kay taga didto man pud ko. Tua dito ang akong mga paryente. Ug mitubag si Ruth kang Naomi, ug mingon siya, Mama o Nanay, ayaw ko hangyua sa pagbiya kanimo, ayaw ko hangyua sa pagbalik gikan sa pagsunod kanimo, kay bisan asa ka mo adto pud ko. Ug bisan asa ka mo puyo, adto pud ko mo puyo. Ang imong mga katawhan, mamahimo pud nga akong katawhan. Ang imong Dios, mamahimo nga akong Dios. Ug asa ka mamatay, adto pud ko mamatay, ug adto pud ko ilubong. Ug mao nga mihilom si Naomi. Ug nagpadayon silang duha sa paglangyaw padulong dito sa Bethlehem sa Huda. Ug sa pagabot nila sa Bethlehem, gitabo sila sa mga tao, gidugok sila sa mga usisero ug mga usisera. Ang uban nahinangop nga nakakita ni Naomi, ug ang uban pod nangutana kung kinsa si ikanang babae nga kuyog ni Naomi, ug ang uban pod nangutana og asa raman si Elimelech, asa raman si Malon, asa raman si Chelion. Di ba inana man ang binuhatan sa mga chismosa o mga chismoso? Naapuduban magpadaplin adtura sila sa ladyo, mamiid, magsabot-sabot pod sila og ila magtapok og maghimo og ilang kaugalingon nga mga haka-haka nga istorya. Jaog mahiduol kanila, muli kay nimo, mutago, di ba? Hinumdumi nga ang mga bakakon, mga maawawon. Ug walay kaugalingon nga baruganan sama sa kahoy ba nga wala kaadyo makagamot sa juta. Mga tulura tingali kabuok ang gamot ug mao nga muharag kini ug asa dapit paingon ang hangin adto pod si kaharag. So sa dihang nahiluna na silang duha, si Naomi ug si Ruth dito sa Bethlehem, naning kamot sila nga aduna sila makaon. Ug miingon si Ruth kang Naomi nga manghagdaw kuno si dito sa may umahan nga kasamtangan nga nag-ani ang mga sulugoon sa mag-uuma kay naabtan nila nga ting-ani niya ng panahona ug basin kuno nga daghan idyang mahagdaw. So sa laktod nga pagkaistorya, samtang nang hagdaw si Ruth, nakamatikod si Boaz nga naaman lain nga babae nga nanghagdaw sa iyang umahan nga nagsunod-sunod sa iyang mga trabahante samtang nga nag-ani sila ug mao nga nagpangutana si Boaz sa iyang sulugoon kung kinsa kuno kanang babae nga nanghagdaw. Ug sa pagkahibalo ni Boaz nga nakauban ni Naomi ang maong babae gikan sa Moab ug kay si Boaz ulitaw man pod, naning kamot si Boaz sa pag-abi-abi kang Ruth ug nga gihatagan ni Boaz si Ruth og pabor sa paghagdaw ug gawas pa niya na nakaangay si Boaz sa pag-unong ug pag-atiman ni Ruth sa iyang ugangan nga balo nga si Naomi. O sa paguli ni Ruth ngadto sa balay kang Naomi, nangutana si Naomi kung diin kuno si Ruth nang hagdaw. Ug mitubag si Ruth nga didto kuno siya nang hagdaw sa umahan sa lalaki nga gihinganlan og Boaz. Ug mingon si Naomi, "Oy, paryente nato kana si Boaz. Kadugo kana sa akong bana nga si Elimelech." Ug nga nagpasalamat si Naomi sa Ginoo nga aduna di ay giandam nga tao ang Ginoo aron sa pagtabang nila sa ilang panginahanglan ug labaw pa niya na alang sa ilang kaugmaon. Ug sa laktod nga pagkaistorya, ang kaguol nga nasinati ug ang masulubon nga kahimtang sa kinabuhi nila Naomi ug ni Ruth, gipulihan kini ug kasinatian diha sa tumang kalipay.
Si Boaz nakigminyo kang Ruth, ug labot pa ni ana, ang mga ansyano sa Bethlehem nagpadayag sa ilang mga pulong sa panalangin sa maong desisyon ni Boaz, ug nga nagkalipay ang mga katawhan. Ang mga silingan ug ang mga tao sa Bethlehem nagkalipay sa panghitabo sa kinabuhi nila ni Naomi, ni Ruth ug ni Boaz. Si Ruth ug si Boaz parang mga artista sa pelikula nga ang mga mata sa mga silingan nakatutok nila. Sama sa atong naandan kaniadto nga ang mga silingan magtinabangay sa panahon nga adunay kaslon, di ba? Sa kalumaan kaniadto, excited ang tanan sa maong okasyon, invited ang tanan nga maabot sa imong singgit. Apan sa pagkakaron, maulaw na ka nga motambong og dili ka imbitahon kay wala ka maapil sa ihap sa kaon. Wala kay plato o kutsara, wa pa jud kay lingkuranan, di ba? Mahal man lagi pod ang mga paliton. Tinuod man kana. Atong mahulagway ang kalipay nila Ruth ug Naomi. Human sa tumang kasubo ug kaguol, nasinati nila ang tumang kalipay. Ug human yana, nanganak si Ruth ug usa ka lalaki nga gihinganlan og si Obed. Ug tungod sa tumang kalipay, gusto ni Naomi nga siya ang mag-atiman sa bata o magyaya ni Obed. Og si Obed, mao ang apuhan ni Haring David. Og sila ang naila nga yutan-ong kagikanan og katigulangan ni Ginoong Hesus. Ang sugilanon sa kinabuhi ug kasinatian ni Ruth, usa ka sugilanon mahitungod sa pagkabanhaw. Pagkabanhaw gikan sa kasub-anan ngadto sa kalipay. Pagkabanhaw gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, gikan sa depresyon ngadto sa paglaom, ug gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mga igsoon kong higala, kung unsa man ang imong kasinatian sa kinabuhi o sitwasyon karon, ayaw kalimot nga adunay paglaom diha sa hugot nimong relasyon sa Dios nga maluluyon. Sama kang Boaz. Nakita ni Boaz ang pagkakugihan ni Ruth. Nakita ni Boaz ang iyang pagkamahigugmaon, ug nakita ni Boaz ang pagkamaunungon ni Ruth sa iyang ugangan nga balo nga si Naomi, ug nakita ni Boaz ang pagkamaminatud-on ug ang pagkabuutan ni Ruth ug ang pagkamaanyag sa gawas ug sa sulod sa iyang kinaiya. Wala magdumili si Boaz nga makigminyo kang Ruth aron sa pagluwas ug sa pagpadayon sa banay ni Elimelech ug ang duha ka mga anak lalaki nga nangamatay nga wala pod mga anak nga nahibilin. Ug pinaagi sa gibuhat ni Boaz, napanalanginan usab si Boaz, ingon nga kabahin sa kagikanan ug ingon man nga katigulangan ni Ginoong Hesus. Sama sa kasinatian ni Ruth, dili kita angay nga mawad-an og paglaom diha sa Ginoo. Ug hinaot nga ang sugilanon sa kinabuhi ni Ruth mamahimo nga makapadasig sa inyong mga kasing-kasing ug sa kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Dalaygon ka, O Dios, nga makagagahom sa tanan, sukad sa sinugdan ug sa mga katuigan, wala ikaw mausab. Dios ka ni Abraham, Dios ka ni Isaac ug ni Jacob, ug Dios usab ikaw ni Ruth ug ni Boaz nga naghanay sa dalan ug sa mga lakang sa ilang mga kinabuhi aron nga mamahimo silang kabahin sa imong kabubuton ug mga plano dinhi sa yuta alang sa among kaluwasan gikan sa sala pinaagi sa imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Salamat usab sa mga tao nga gigamit nimo aron sa pagdasig sa among mga espiritu ug nga makasinati usab kami og kalipay ug paglaom diha sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo, taliwala sa mga pagsulay sa panahon ug sa kinabuhi. Panalangini sila sama sa pagpanalangin nimo sa kinabuhi ni Boaz nga nagpagamit nimo. Dalaygon ikaw sa kanunay, ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things
strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival shall Center not San fail. Agustin, Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to kanito tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in